Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Kisa may nagpatay sa mong igsuon, Lula? May gidudahan ang iyang mga barkada. Kinsa man? Usa sa mga pater, Pater? si Darwin Pater. Unsa? Uy, kuyawa, guday anang pamilya, hagod. Oo niya, napriso ba na si Darwin Pater? Way babarog nga saksi batok ni Darwin Pater. Oh, doon naman kayo nakakita nga si Darren Pater ang midunggab sa imong magguwang. Gamhanan ang mga pater sa unang panahon. Hangtod gani karon. Kadrama guday sa kinabuhi ninyo, Lola. Mao nga nagkalisod dami karon. Ila ka bala ka, Lola. Niyaman mi. Di na mo makalisod. Aw, bitaw. Hatdan mo na mo permig bugas og sudan, Lula. Salamat. Kinakahuna-huna mo, ana. Abi na mo kung wa na gid may lapot ining kalibutan. Naasad may labot, Lula, eh. Unya, anhi mo mangaon kay magluto ko. Ayaw na lang, Lola, ay. Amo lang tan-awon ang kahoyng nara diha sa atbang sapa. Ay, unsaon ba na ninyo ang kahoy nga nara? Amo lang tan-awon, Lola. Kay na may nanugod nga ipatanaw ni God. Kinsa may nanugon. Pariente ni Scholastica Amador. Doon na pa day nabilin nga parientistikang. Oo. Sige ha, mulakaw na mi, Lola. Sige la, ato na me. Sige. Naunsamin ko. Dili ba mawa sa ko na ang bias, Leo? Kinsa mo kit kang nagpuyo ini? Uy. Oh, si Lindo na nigawas? Oh, naunsa mo siya? Namatid mo ko siya sa mga tanong. Oh. Dindo? Dindo, naunsa ka? Milche, ikaw ni Adine. Oh, naunsa di ka? Ano iwan mo nagipatiran ang mga tanom? Gisapot ka? Oh, gisapot ko. O sabi mo gisaputan? Ang akong amahan. Unsa? Uy, ang ano gutang nasuko mo kasi imong amahan. Akin sa may di masuko. Iya kong gisuntok. Nasuko siya nga. Misuod ko sa minteryo. Nga no di ay, naibaw di siya nga misod kag minteryo. Naibaw siya. Doon ay nakasulti. Ha? Kisa mo sa misulti? May traidor nga uban nako gabi. Tayong paragod, unsa mo gidi gusto sa imong amahan? Nga nang gididaan mo kanina sa pagsuod sa minteryo? Ambot eh. Ambot ang akong amahan. Wa ko makasabot. Doon nag-isip problema ng minteryo. Naggidunit sa akong apuhan. Lain pa'y ato din do. Doon ako ipangutanan ni mo. Unsa man? Kaysa may nagpuyuan ang iyong gamayng bahay sa luyo. Wa man. Ha? Wa? Taba. Nga naman di eh. Nagtuo ka? Nga doon ay nagpuyo diha? Ingon mo gud imong papa. Nga doon ako na nagpuyo diha. Unsa? Misulti si papa ni mo, ana? O lagi, misulti siya nga doon nagpuyo din ha. Iya, tira. Kinsa man ko, no? Wa man siya musulti kung kinsa. Basta doon na ako, no? Mao nga dili ko mahimong musod diha. Gipabangan tingala ni papa diha? Tingali. Sige lang. Ay nagsupaka kong amahan. Kitingalig. Papaulion ka siyudad. Ha? Mag-focus lang ta sa umaabot ang trabaho sa ospital. Takuan, agad anang kahoy nga naragod. Karaan di ginang kahuyaw. Sa imong una-una, abay. Anong gisuwat man as panyo nga gigunitan sa kalabiran ni Scholastica?
Importante tingali para niya kining maong kahoy. Oh. Basig mo ni saksi sa iyong gugma. Ah, gugma gid bay. Oo, nga ibaw naman ka sa unang panahon nga ang manag-uyab kung asa mag-abot, doon na maging marka nga ibilin. Kung sa bato sila mag-abot, magkulit sana sila silang mga pangan sa bato. Ah, kuri ka diha bay mikmik. O kay sa kahoy mo sila mag-abot. Magkulit sa sila sa ilangan din he. Correct. Hmm. Ate, kuya, nag-unsa mo din eh. Uy, Oh, Hala, nakuyawan lagi man ako. Inday. Ay, kasi di makuyawan nga kalit magagtunga oy. Nakunsa lagi mo din eh. Kan nagsori-sori. Kanahan sa tayo mong masoro din sa dakong kahoy. Mm. oday kay landong manggod din hi. Ikaw, ngano niya masaka din hi? Kay, anhi man ko matuwa din eh. Uy, mao ba? Mao di nga limpyo kayo ang ilaw mining kahoy. Oh, anhi man ko magduwa-duwa. Anhi may dinisi boy dinisa ko na. Boy, Pero karon, ako na lang usa kay patay naman si boy. boy. Um, May barkada ka nga boyangan? Oh, gipatay man siya. Gikuha ano kasing-kasing sa ungo. ha? Ha? Imong amigo ang gibalbal o gilabay sa menteryo, inday? Oh, maupitaw mahadlo ko mo doon sa minteryo. Permi mong magkuyog atong boy? Oh, kitakaan man gani ko niya og dakang kwarto. Kwarta? Nga naman, Kitakaan man ko na siya sa bunguton nga tao og kwarto. kinsa may nga sa tao nga naghatag ni kwarta. Kuan ka nang, ay, nakalimot man ko. Pero kakita naman ko atong tao. Ako man ang taayang sukuon. Wa man ko masukot. Unsa may isugo day niya? Musod sa minteryo. Magpantay sa mga tao. Uy, Unsay daw sa tao, inday? Naaman to siya'y pungot. Apot sa liog ang iyang pungot. Buldo angan? Malagmaoy na. ato na nagklaruhon, baby. Matuwa mo din, he? Magduwa mi. Ay la. Hala, gitawag na ko ni Lola. Ato sa ko, ha? Abay, si Puldo ginabot niyang ipasabot. Kung mauna, si Pulto yun ang nagsugo sa bata nga panitan ka. Oh, Posible. pangutan ha. Kung wabay kalabutan si Puldos kamatayon sa bata. Nga naman, nagduda ka nga doon na siya'y kalabutan? Di mo ganang magduda, abay, pero mao mo nang masuod sa kung Labaw pa des balbal ng imong ig-agaw, bay. Di lang tabag na bay. Concentrate sa ta sa kini punuan sa nara. Nganong ipauli pa man ka. Nahurot na ang akong limpyong gamit dito, tiya. Naglagot ko nimong amawa ka. Unya mo pauli ka din, he. Oh, ako musab ning bahay, tiya. Bao na. O sa ba ng agahon ni mo? Nakakubkob na magbahandi. Nakakubkob og lungon pero way bahandi. Gigabaan na ka. Tiya, ayaw na lagod ka suko na ko, tiya. Ang saan nga di man ko makabalibad sa kong agahon? Unya, o sa may sunod din yung plano? Oh, wa pa. Hoy, Pulto. Imo manggid kong iyaano. Sultihigid ko ha, kung unsay sunod din yung plano, nakasabot ka. Oh. Na, kontra na gyud ta. Kung di ka musulti na ko. Abay, Johnny, unsa magi atong pangitaon din his punuan sa nara? Mga ilhanan, abay. Ilhanan sa unsa man? Ilhanan sa sekreto ining maong nara nga kahoy. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!